Gahiap pa doon. Ano yun sa may pagikot tagiya? Oy, man mahubad. Ito na lang natin. No, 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 no. Hoy, ang kandeng! No, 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 no. Kawatan di kay kagandeng ba? Enemy spotted. Ikaw mataak ha? Bantay lang karon. No, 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 no. Tawanan ka ha? No, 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 no. Ano yung kanina? No, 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 no. Ano yung kanina? Naon sa man ka? Nagisugo mo ko si mama nga kuha ng kanding, paipuso ng kanding. Oh, ikaw ipuso. Oh, abi man ako gikawat nimo kay Wala ba? Gisugo ko si mama, paipuso daw kasi natulog ka sa babaw. 15 years na biya namo ni gialagaan. Paningot kagukod nimo ba? Naligit ko sa bangkilid. Mao pa ni among kuan, gina daruhan. Kapoy kayo ba? Abi na ko gikawat nimo. Wala na ko kawata, gisugo ko si mama. Ligid-ligid ko sa bangkilid na gukod nimo. Sunod, og mo kuan ka panangit sa kuha. So, kami ra pong tuloron kay wala tong bata no. So mag-shoutout ko ra ning pipila ka mga magpa-shoutout dere. So taga na to pagtagad usahay no kay mga fans yun nato ni sila. So shoutout sa Davao kay Alben Ray Niyog, shoutout Kabayan. Then kay Marjan sa Sugod, kay Donde Pobre et Cuban, shoutout. Then kay Gerald Lindayaw, shoutout. Then shoutout kay Me and TV. Then kay John Christopher Salidaga, shoutout din kay Nader Alili, Leandri Polinar, Martir Perez, Taito Sumikat, Juan Juan Menendez, ug ang family, Daily Family from Kabangahan. Then shoutout kay BSL Biners. Kanala ako ma-shoutout, amot din ako mo. Wala kayo ma-shoutout ikaw? Wala po. So wala na daw. Signing off. Subscribe ha. Ay mo kalimot subscribe kay para updated mo sa mga video. Then click the notification bell para updated jud always. Then subscribe boy atang vlogs nga dire na upload pud mig vlog dire. So ora to. Signing off.